Straight to the point. Now atong balik-balikan mahigala gamay kining atong manghisgutanan rumutaga. Arita mga higalas paghisgot labot ining ngano man ning na negative man hinuon ni mahigalang trust rating mga kagalaan ni BBM karon. Unya kining Sara Duterte mahigala nahimong positive 31%. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagag kadakua bag diferensya ining kalakiha. Labaw pa, di gid ka makaingong sobras katunga. Ato lang ni agi katawa mga kagalaan, Unsa naman ning kalakiha ang survey mahigala nga gipahigayon sa social weather stations kon SWS nagbutyag nga ang net trust rating ni President Ferdinand Marcos Jr. ni himo mahigalang negative 3%. Unya ang kang Vice President Sara Duterte ni improve ngadto sa 31%. Taliwa mahigala sa government investigations labot sa anomaluso nga flood control projects. Kini mahigala SWS man ngano nin ani mang resulta aning kalakiha. Nga niingon mga nito mahigala sa Claire Castro, ang spokesperson sa Malacanang nga si Presidente Marcos di na gani kuno hapit matug. Sige kuno trabaho, sige trabaho way tugtog. Kana na ba mahigalang way tugtog kuno kunoy kwan mura po nag sa uban pa pagkasulti wa pa day tugpa. Yagi tal ni katawa mahigal wa kunoy tugtog hindi pariha ko nang uban din ikini si kwan gud clear ba sa may motubag mahigala kwan magud kayo kana bang inigtubag niya sagol witik sad manang nganlan sa attack dog. Di na lagi siya motubag mahigala sa issue ba nga tubagon ang issue nga kini issue por issue lang ba inigtubag na sa issue witik sad mura sa ni mahigala og may pagka kwan gyud. Ingon sa puro trabaho ang gihimo kuno sa presidente. Dili kuno hindi tulad ng iba diyan. Na puro lang biyahe at nagpunta sa beach. Wa dito patugpa mahigalas BBM. So ug mao na mahigala unfair basad sa mga tao og ilang gitagaan og negative 3 nga rating. Nga wa man day kay pahuway ni sa BBM sa trabaho. Ngano man ang nainana man. Kung ato mahigalang analisaron og maayo mga sukid tig paminaw bida. Ang katawhang Pilipinhon magod, dili nimo ma-underestimate ang understanding sa mga tao Straight to the point. Dili nimo ma-underestimate. Bisag pa kung saan mo puyok-puyok. Unang-una mga higala. Kada bang ang mga tao nakasabot sa maning iya nga o sa kanta pa ni pero ate kra. Tanawa kini karong bago ingon siya. Kini sunod survey ani delikado mo. Tanawon talang makabawi man sa sunod survey kay ingon man mahigala man ning kamot nga makabawi. Tanaw mo saad mga kagalaan nga before Pasko doon na kunoy mapriso nga mga big fish. Doon na mga dagkong isda nga mapriso. Unya, paghiman-himan mahigala doon na to inapriso, kana si Sara Diskaya mahigala, pwede po na itong i-consider nga dakong isda, pero di man guna taga-gobyerno. Straight to the point. Kung sa may pinakadakong ranggo nga taga-gobyerno nga nakuan, napriso, taga-DPWH, Department of Public Works and Highways. Kung sa may pinakadakong ranggo, nakaabot ba mahigala regional director day? Kada mga gagmay-gagmay, kada mga engineers mahigala diha nga mga district engineers. Mao na gyud. Wa gyud mahigala undersecretary bisag secretary, wa gyud. Nya usa may big fish ana. Ingon sa nga doon na gyud kuno dakong isda nga mapriso sa dili pang Pasko. Straight to the point. Nya hay man na priso man. Naas Diskaya karon naa karon sa Lapu-Lapu. Dili mga higala ang hearing sa Lapu-Lapu kay gibalhin sa Supreme Court. Diha mahigala ang hearing. Doon na mga nangutana nga nganong anha man nga kanang project dili man sa Cebu. Doon na magud mahigala nay kinini ang kagahuman ang korte nga mo balhin ana mahigala. Kay as a general rule ang criminal law na to mahigala dunay doctrine of territoriality. Kung asa dapit mahigala ang krimen adto unta ang hearing. Pero dunay panahon nga ibalhin na for a valid reason mahigala labi na og dunay miscarriage of justice. Ang akong example sa akong nag-ingon kadtong kaso mahigala sa Ampatuan Massacre.
Dumdum itong ang patuan masakir nga doon ay mga media ganitong apel mahigalag kamatay. Gipanglubong to nila tanan dito magila hasta mga sakyanan gipanglubong. Gigamitag bakho. So kadto kung imong istriktuhon ang criminal law adtong hearing dito sa Maguindanao. Maguindanao man to day no? Adtong hearing kay ang korte dito mauman may dunay kini ni ang jurisdiction. Dito man ang krimen hitabo. But tungod kay dunay miscarriage of justice kung adto ang hearing. Kisabay mga witnesses mo ato basi kasunod nga mga witnesses mo na po ipanglubong. Inaana to kamangtas to mga ampatuan mahigala adtong panahon na. So manang gibalhin dito sa Manila ang hearing. So inana na mo na nahitabo ka na naa sa Lapu-Lapu. Og tuon man si Sara Diskaya mahigala Lapu-Lapu. Diha gyud taon Paskos Binilanggo manghigala di lagi ta mangin taon kay sobra man sa itong iyang gipanghimo mga sukitig paminaw makaingon mo sa tagmirisi. Pero mo lagi na siya na lang mahigala wa man. Wa man mga higalay mga kuan dagkong isda. Kana nga project mahigala dito na sa Occidental Region, sa Davao Occidental Region. Ang pinakadakog ranggo nga naapil, na pinaabot pag regional director. Kutob na diha. Mga district engineers, kato mga inspector dito, Mauray na igo. Yes, Diskaya, hay man ang saad ni Marcos nga dunay mga big fish nga maigo. Region level pa ang naigo. So kanay magkapanigative yun na sa mong rating kay ang mga tao may nga manatana nabudol na sad mi ano imong kalaki. Si Sara Diskaya mahigala to agad. Nakakanta gyud og kanta sa Paskos Binilanggo gitaon. Unya, ang katotoang mga dagkong isda, ang mga sekretaris nga level, ang mga congressman o mga senador nga level, naunsa man sila. Merry Christmas, may gila, Happy Holidays man lang gihapon. Andito sa Cebu, mahigalang mga congressmen o mga taga-DPWH, kasadya ng teknaa man lagi pa magkanta. Good morning sa mga taga-DPWH niya, dito sa Sugbo, mga kahigalaan, bida. Muna'y magkapanigative ni Marcos. Kay ni buhi na sedaan og statement nga before Pasko, dunay dagko mga higalang isda nga mapriso. Straight to the point. Hain man ang mga madagkong isda karon. Ngano man nga gitagaan lantaan ning gagmay. Kanas Diskaya, usab pag consider mo dako in tao na mga sukid tig paminaw Makaingon tag mirisi na siya na priso na o kanang mga involved mahigalang taga DPWH pero hain man ang national level. Wa ta kailagan ng uban mahigalas Diskaya ra gito na ilhan. Kay nagara-gara masad siya mahigala atong iyang pamalit og daghang mga sakyanan nga tungod mahigalas payong mupalit sa sakyanan tungod sa payong. Di karon naahat sa kanta sa Paskos Binilanggo pero ang uban mga higala bida. Happy Holidays lang gyapon. Labi na mga taga Sugbo kaingon gyapon kasadya ning takna. Dapit sa kahimayaan. Sinsya lang mo na kung tingog mahigala kay medyo more or less sa mga yun Pero mao yun, ang mga taga-Sugbo mahigala, wa maigo. Kaya si Diskaya na naman sa presuhan. Si Diskaya karon mahigala sa presuhan, wa gani tuguti nga wa inakabisita niya mayang pamilya rekin. Kay si Curly, ang yaman na tuaman dito po ba? Tuaman sa Manila, maditin. Unya, December 26 na kuno tong dunay personal nga ni-visit niya. Pero kanang pagsugat sa Pasko mahigalawa, Unya, kinini ang mula to mahigalag, kuan? Wa gyud unya, doon na hinoy online, e-visit noon, e-visit. Muna mga higala nga, perting guula mahigalang Sara Diskaya ron. Pero ang mga uban nga mga high level mahigala katong mga dagkong isda, bida. Kaingon ka po, let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Ang mga subuanon mahigala, kaingon ka po, kasadya ning takna. Sadya lang po sila, wag sa kabisitan Diskaya mga kaigalaan. Pero taon ang mga kaigsuunan na itong mga magbubuhis, nga nag-antos mahigala, ambot ka karon na tagaan na ba katanan sa ilang 13-month pay. Ang mga
buhis mahigala gipahimuslan og gasto sa mga buaya, pero ang magbubuhis nagpaabot pa yung taon sa kwan, ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Napasiguro uban nga niwa kahatag sa Christmas bonus at ang 13-month pay para okay na okay. Ato ni agi katawa mga sugid dig paminaw. Mao ni hinungdan nga man negative na si BBM. Negative oh. At kini nga survey mahigala SWS na nga survey. Dili na ato mahigala himo-himo lang dia, ha? Ang social weather stations may nagpagawas ana maong survey negative 3. O stilan og naayos pa ni patimbog nawa. Straight to the Now point. atong balikan mga higala. Ngano na negative 3 nang iya? Ang kang Sara Duterte mahigala na positive 31. Sus kadako ang diferensyaha. Lisod yung computer ka ng diferensyaha. Yagi tal ni katawa mga sukid di paminaw. Dako ana. Saon naman tao ng pagkwintada eh. Unya, kini ni ang laing rason gawas kung saan bisa nga before Christmas. Nya karon sa man before New Year unsa man. Karon to pabuton. Buhan magkabawi-bawi ni sa mga kagalaan, ha? Unsa man New Year na pod? Ang level ba nga dunay mga priso nga makonsider na to nga dakong isda, kanan dakong isda dili na maigo o gamay nga kuan, gamay nga fish pond ato sa dako-dako. Kining regional level ra mga higala, wa gani ta makaila. To naman asama nga region, Davao region, wa may kaila di sa Region 7, Central Visayas Region, taga Region 8, taga Region 9, gikan sa Region 1 padong sa kuan wa kaila. Ha? Mga engineers lang mo na kuan ani. Mo na appeal. Kauban mahigalang Sara Diskaya. Wa gyud mga kaigala ay bisag undersecretary nga level, secretary nga level, wa mga higala to mga senador o congressman wa gyud. Yang usaw man nimo na sumunang man negative. Kay ni saad gyud siya mga higala nga dunay mga priso. Ya tanawa ra gud ha. Kini ni ang mga tao ba kasabot mga tao nga kini kang BBM pulos man ni kuan iya mura bag bata bitaw ang mga tao mga Pilipino ba nga suko kay tungod flood control project. Mura mga bata nga giam-aman lang ba pero giatik ra. Nga pag-am-am. Example kanada pa ingon na sige lang kay magtukod tag Independent Commission for Infrastructure. Kanada na. Pagbutuin nimong issue may gala tukod kuno hay Independent Commission for Infrastructure. Kano sa man na tukod niadtong pag September. Pila ka commissioners ang naa? Tulo ka mga commissioners ang naa naglangkob ni anang Independent Commission for Infrastructure. Straight to the point. Kinsa man ang mga tulo nga naa na appeal mga higala? Si former Associate Justice sa Supreme Court nga mao makagalaan si Andres Reyes Jr. Medyo siya mo'y chairman. Lain nga commissioner mahigala kadto si Babe Singson. Rogelio Singson, credible to kay taga DPWH man ito. Secretary to sa Department of Public Works and Highways panahon mahigala ni Pinoy. So maghisgot kag investigation mahigala sa DPWH, suito gito. Karon, ang ikatulong member mga kagalaan, mao kini mahigala si Rosana Fajardo. Kini si Rosana Fajardo gikan is private sector. Pero managing director ni sa SGB and company. Kini bang sa accounting firm bitaw day? Ngilngig ni nga kompod. Managing director ni mga sukit paminaw. So siya mga higala mo ay suito pod sa accounting nga mga issues. Suito siya na napita. Ang ilang investigator mga higala nga appeal sa ilang paglangkob ana kadto si Mayor Benjamin Magalong. Straight to the point. Kabantay may galas Magalong pag sugod-sugod pa na si Magalong mo unang kabantay mo rag o may Clarix ning atong dagan. Si Magalong may una na kabantay mo rag o may Clarix tani. Wa gito'y Clarix. So ni-resign si Magalong.
In fact, matingala ka may galawa, kana unta to, kato naglangkob mga kaigalaan, medyo makaingon ka nga, kini kay credible ni. Ang akong tanaw to, ako nakasubay mo sa kong analysis, si Magalong, ingon ko nga credible si Magalong at datay mga higala pagsugod yun. Abot o sinitabo niya mahigala sa, resign man siya, unya. Ang sa may tabo niya, dahil magapil-apil may po siya, lakaw-lakaw, gyapon. Sa may unang wa makasabot na resign siya. Ikaduha, kini si Babe Singson. Kay kini si Babe Singson, mga kaigalaan, sekretary ni sa DPWH, panahon ni Pinoy. At datay, mga kaigalaan, at least, ang DPWH, so man mawagtang ng korupsyon ng DPWH, pero dili in anak mahigala, kagrabe, kagrapalan ang korupsyon karon. Straight to the point. In fact, kung magisgot ka may gilang mga classrooms nga nahuman during the time of Pinoy pati daghana, as compared ining Hesus Ginoo ko kini panahon mahigalang BBM. Straight to the point. Asa Secretary Dizon murag na dili makatuo. Sa accomplishment mahigala sa DPWH panahon ni BBM. Straight to the point. So kadto si Singson, matsabot na to nga kini credible ni. So sila mga higala mo naglangkob din ha. Karon ang unang ni-resign si Magalong, nga sa ako nag-iingon nga no nakaingo credible si Magalong, kay kinini ang panahon sa SAP 44 siya mo igipa-imbestigar. So within the PNP organization, kaila sila kung kinsa within nato ang angay mo imbestigar. Si Magalong may nag-imbestigar ato. Ang problema lang mga higalag, si Magalong may imbestigar kay wa po'y tahuron. Ug unsay iya makita nga facts din ha. Ihatag mga sugid ti paminaw mo na naapil si Pinoy Sadan ato pagka matay sa SAP 44. Unang-una siguro may BBM delikado ni. O atong pasagdan sa Magalong basig si BBM may sadan. Ila lang to mahigalang gibikil-bikil sa Magalong day. Kabantay ka gibikil-bikil to nila mga sugid ti paminaw na hiubo si Magalong ni resign. Motoy una mahigalang wa makasabot sa dagan. Sus ni sunod mahigala si Singson. Kini na ba ilang pag-resign? Mula rin mga higalag mo resign ba nga paray ko na mo resign kag kampanya nga medyo positive lang yapon kabisag na kay mga kasakit din ha. Ako no mo na ang iyagong pangidaron may gipasingin lang ni Singson Daikin. Resign na lang kuno siya kay tiguang na siya, mo focus sa siyang pamilya. Nganong natiguang man ka nga September pa man gitukod ning Independent Commission for Infrastructure. Karon tuiga man gitukod, karon tuiga po ka natiguang. Pero makasabot ta mahigala ni Rogelio Singson. Ni-resign siya kay na-frustrated siya. Nga unsa ba ning ICI, wa sila gahom. Wa sila gahom nga musumpi na. O na sila ipatawag mahigala, wa sila contempt power. Panalitan ka ng ilang ipatawag og dili mo adto, di sa kapugos. Ang ilang ipatawag, maupay mo, dikta nila. Ipatawag na si Martin Romualdez, maupay na ingon, ayaw ko og live stream. Wa pod, paong po nila. Ni adto pod Sandro Marcos, ingon pod, ayaw po kong i-live stream. Agi paong pod. Wa di live streaming na hitabo. Nakabantay Singson, unsa man ning kalakiha, wa sila gahom. Ikaduha mga kaigalaan, gawas nga wa sila mahigalay power sa pagsumpina. Labos ta nanday kanang yung budget, wa sila budget. So kining pagtukod ni BBM, ang mga tao mga higala dili taon mga bugo ni mga Pilipino sa gilang na mahigalag namag yung mga binayran ng mga trolls. At sa gilang na sila kay inabuhi na po sila in town. Imo lang sa respetalan kay mao po gipakaon na silang pamilya. Pero maghisgot ta mahigalag mo prinsipyohay lang. Ngano man nga iyang gitukod ang ICI nga mao man kanay mo imbestigar sa corruption mahigala sa flood control, dapat iyang suportaran. Kasi man na nitukod. Unsa may nahitabo? Naganaman na mo resign, mahigala na mo resign, wa na sa mutudlo pa mga higalag ikapuli. Pag resign ni Babe Singson, unsa may iyang resignan? Na frustrated mahigala sa Rogelio Singson kay why budget ang ICI? Unsa man na silang tulo mga tiguang na na. So silang tulo mo imo handle sa investigation. Nagyo kay mga staff. Sa pag staff nga may budget. So pulos mga volunteers ang naa. Ultimo mga kaigalaan ganing photocopier machine. Ultimo mga higala printer wa sila. Nang huwam si Singson sa iyang amigo og naba kay printer niya kay mo isa itong gamiton. Na frustrated mahigala Singson og dai mo larga sa gawa sa nasod di sa kapugong. Wa man sila mahigalay power nga mo
whole departure mga higala anang power mga kaigalaan pag hold anang mga largahay na. So na frustrated siya unsa man ning kalakiha. Ikaw magkabantay kang nga gihimo man lang taan ning kuanday. Gihimo ba kang gigamit ka ba lang, ha? Gigamit ka lang pag hapuhap sa mga tao nga alam mo kabalaka kay total na amay Independent Commission for Infrastructure. Pero maghisgot kag sincerity mga kagalaan. Why sincerity? Mo na prangka-prangka pag-istorya. Ug ang mga tao taon dili bugo na kibaw ana oy. Straight to the point. Sincero pas Marcos, pagtukod niya na gitagaan nag-budget na yon para makalihok. Di magkakalihok taon ug wa kay budget. Pulos ang volunteer mga ako pasalamat na lang ganita ning taga SCI day kay kada bang kinasingkasing lama report sa opisina. Wa sila mahigalay gidawat amo tagadawat ba kay tawag sildo ngay nigawas mga higala karon ang budget kuno hay sa ICI karon pa man nang resign na ang duha kinis Fajardo na resign naman sad ni kanos aman mo take effect ang resignation ni Fajardo day ugma day Hesus Ginoo ko ha so kinsa may nabilin kinis Magalong kato si Reyes dong ipakita tong naong ni Reyes dong mao na ni nabilin Associate Justice kinis Magalong una man ni resign kini tulo ha nang resign na ni ang habilin mahigala sa ICI kadto si former Associate Justice Andres Reyes Jr. Mo nahabilin. Ha? Og kuan, ingon ang Malacañang dili lang kuno sila sa mo discuss og replacement. Ha? Nya matud pa sa Malacañang sige lang kay magpaabot lang ta kay na may tukuron pod nya kini ni ang kuan, kini ni ang Independent People's Commission. Sige lang taghapuhap lang ba? Mura lagi mga bata, mga sugid nagpaminaw nga gikawatan ang bata si anduaan, perting hilakas bata mahigala miingon lang ang maestras daycare nga sige lang dong ay lang kabalaka dong ha kay ato lang nang kuanon sige lang bay atong adtuon tong nagkuha nimo gihapak mga higala kun nagipakpak lang na. Oh, okay, kabaos na ka. Nya mga tao na mahigala dili in taon mga Pilipino na nakabugo no sige wa kay bao eh. Kabantay mga Pilipino binuang man imong kalaki. Ha? Hapuhap na imong kalaki. Kini lang si Reyes minahabilin. Unsa man pag-function sa ICI nga usa na ray commissioner, good as pa wa na ang ICI. Wa na. Nga moingon na lang mahigala nga sige lang kay nagdahom in taon na si Reyes mga kaigalaan nga ang ICI tugos ka daghang ko imbis garonon day. Nya wa sila kalihok. Kanang ilang lihok sa ICI ila-ila na mahigalang paningkamot in taon. Unsa paglihok ni mugo kay kwarta? Bisag gani maghimo ka mahigalag event, bisag gani maghimo kag simple event. Imong i-gather na mga bisag gani mahigalag mag Christmas party mo diha di man mo makalihok in taon ang sound system asa man ang kuan na may kwartang kinahanglan. Kani wa gyud sa taga eh. Unsa paglihok? Hanto nahurot na lang mahigalang mo nagingon nauna pagkahurot hinon na members ICI wa pa gyud tay dako isda nga na pin down. Straight to the point. Mo na naka-negative ni Marcos. Ha? Mo na naka-negative niya mga sugid ni paminaw. Straight to Kaya the mga point. tao nakabantay unsa man imong kalaki nga giatik-atik ra man nimo. Ya karon no. Namatay na si Cabral. Naay mga files Cabral. Unya pasalamat ka dahil kung ikaw tinuod bitaw ka mag-imbestigar. So salamat taon ha nga namatay tuod si Cabral pero nakabilin gyud ay taon og kuan mga files. Bi atong susihon ko ng files si Cabral bi. Ato kuno nga kwanto bi i-secure tong iya mga kuan, i-secure to iya mga staff. Ato tong pagwardyahan iya mga staff nga kwanto sila. Kay mo ni mga witnesses. Kay di man ka magkatuo mga higala kanang ina nga level ni Cabral. Ah? Naana na yung mga staff nga iya manduan kana siya dong kana insertion dong kana siyang kuan na anang alokables kang congressman kuan na ibutang na diha. Di na siya may manghunay gud indekin. Nay mga staff nga nahibaw ana diha. Pag-ingon ni Leandro Levisne nga naa sa iyang record, naa sa iyang file si Cabral. In fact, ang mga staff ni Cabral dunay nakahibaw ana. Ang Malacañang mahigalang reaksyon sa Malacañang og tinuod gyud ba? Og tinuod gyud nga nag-imbestigar ka ba? Niining anomalya maayo gani kay bisag patay ni Cabral no. Salamat kay bisag patay ni Cabral pero di ay na binlan di ay. Salamat Leandro Levisne ha. Taga economic kopya na ato kunong konbay taga imig kuan lang ato susiho na para masakpan ta gyud ni kasi ni mga buaya. Ha? Sa lang gibuhat ni Levisne, ilan na inong giingon day. Wa na ikuan, probative value. Kay patay na mas Cabral Hirsina. Straight to the point. Hirsina na wa na ikuan kay namatay na mas Cabral.
Sus Ginoo ko mo na tinubagan mahigala sa Malacañang. O tinuod ka mo imbisigar, mao na mag-lead ni mo. Mo na lead ni mo ron. Nga mo imbisigar ka ta magsugod kaniya man day kang libis pa sosyete ato ko nang i-verify kung unsa ni. Kayang-kaya na i-verify sa gobyerno oy, my God. With BBM mahigala nga 4.5 billion ang yang intelligence funds. Kayang-kaya pero mo lagi nagingon, if there is a will, there is a way. Pero gwa gani mahigala wa gyud. Sumo na nagkapanigative niya. Si BBM negative 3, si Sara positive 31. Ang pangutana ron, kadto mga naminaw nako nga mga dumadapig ni Duterte, angay ba mong malipay? Nga si Sara positive 31? Gibiyaan niyang mayos BBM? Pwede mong malipay. Pero pwedeng mag-uulsad mo. Nga naman, lipay mo da, tanawa, dako ag rating Sara, inana di ang trust ng mga tao. Pwedeng malipay mo. Pero pwede sang inyo na ikaguol kay mao nay rason. Mao nay rason nga i-impeach gud siya kanong February o maabot mahigalang Pebrero. Straight to the point. I-impeach gud na. Kaya nga no, ug dili i-impeach mahigalang daog naman daan eh. Base sa surveys after surveys by 2028 mga kagalaan og dili nila mapugna ni si Sara mga sukit di paminaw. Daog na kinsa may kandidatong BBM ron. Si Martin Romualdez may galawa naman gito, good as di naman gito day. Kinsa may laing kandidato nga mobangga mahigalang Sara Duterte in 2028. Ang taga pink mga sukit di paminaw, malagmit nga mobalik si Leni Robredo. Malagmit nga mudagan mahigala si Risa Ontiveros. Malagmit nga naa si Bam Aquino. Malagmit. Pero ang kang Marcos karon kang Marcos nga sa kay three-cornered fight ni mga sukit di paminaw. Kinsa may kandidato Marcos nga wa naman si Martin. Unya do na mahigalay giingon nga pwede ko nung si Tulfo ilang pilian ang duha ka Tulfo nga maoy suportahan mahigala sa mga Marcos. Either si Erwin Tulfo or si Rafi Tulfo. Pero ang mga Tulfo nang sugod naman sa kabasa ron. Sa umana nimo. Laing may gawas nga ngan mahigala John Vic Remulla nga mudagan. Ingon na ba John Vic may gala nga dunay possibility nga mudagan sa presidente. Basta one-on-one lang kuno ang kumbate kuno, one-on-one fight lang. So karon tanggalon si Sara. Kay dili tanggalon si Sara og ingon tag one-on-one si John Vic o si Sara. Jesus, ako di magkusugarol bisa pag si Tijes. Pero matanggal si Sara, so medyo ma-level ang playing field. Kinsa man mahigalay mudagan sa pink. Bisang ganit John Vic tayo, dagan sa Leni Robredo, delikado si John Vic, layo ra. So, naay chance. Muna nga, katong mga pro-Duterte, nga naminaw na ko ron, kaning iyang rating ni Sara, mahimong ikalipay ninyo. Iyay, salamat. Positive 31, tanawas Marcos o negative. Pero kanang iyang rating, maunay hinungdan, nga i-impeach gud siya. Bisa pag moingon ang kuwa mahigala, why irregularidad sa kang Sara Duterte mga higala nga confidential funds. Pila man yang confidential funds nga gi-issue nga gipadako gyud mayo 125 million. Nga naingon ang kuwa nga wa may irregularidad. Pero kutkuton nga nagmayo. Nga naman tungod sa iyang rating. Nga naman mapugnan mahigala nga dili sa makadagan by 2028. Straight to the point. Kana ba real talk ning ato ba? Ay nalagutang istoryahagon niya tungod sa korupsyon. Kay korupsyon pa, kanang binilyon nga issue mo, giuna. Trillion nga flood control mo, giuna. So, manay, prangka-prangkang pag-istorya mga sukit ng paminaw. So, karon kining hitabua, mahimong ikalipay sa mga DDS, mahimong ikaguol. Kay klaro man na kayo mga sukit ng paminaw nga, kuhan yun, targeton yun sa ana. O, kinis Marcos mga kagilaan, apektado sad kinsa may sponsora ni Marcos kining iyang o dili sa kabawi ani negative 3 o dili sa kabawi ang iyang endorsement kung kinsa iyang padaganon nga iyang endorse, it's a kiss of death kanang maong endorsement. But layo pa man hinuon, malagmit pa ni makabawi labi nagtinud-on gyud gandunay mapriso mahigala karon before sa kuan New Year. Palihog ko no, naaman tanan gahom gyud sa administrasyon. Naaman ang tanan gahom. Human gisaad pag Disyembre nga before Pasko na ay mga preso nga big fish.
ang mga tao hibaw man gyud nga kanas diskaya mahigala kini mga taga DPWH nga naa sa region level, wala gyud na. Mura lang na siya mahigala mga gagmay ra kay na mga tambasakan na gina og sa isda pa. Dili satisfied ang katawhan na. Mura lagi ng mga bulinaw o si isda pa mahigala. Mura lagi na mahigala mga putput. Nangita ang mga tao asa man tong mga tuna, mo to'y lami. Asa man ang tuna, asa man tong mga iho gyud, ngano nga man madakpi. Mo ni dakong question o kining administrasyon nga labihan kagamhanan kung ila gyud untang buhaton makaya nila. Pero kung dili na buhaton, di nila makaya. Mo na giingon inday kin nga kini ni ang if there is a will, then there is a way. De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Not just number one, simply dominant.